arestado ang usa ka babae human nakuha og peke nga persons with disabilities kan PWD ID kagahapong adlaw October 15 adlaw nga Miyerkules sa Department of Social Welfare and Development in DSWD office sa Suazo Street, Barangay 28-C, Davao City. Gila kini si alias Lore, 44 anyos, Minio, o residente sa Purok 2 Ula, Barangay Tugbok, ning syudad. Sa interview sa DXDCR Davao kang Persons with Disability Affairs Office kan PDAW Division Head Redendo Martinez. Nagpatabang ang suspitsado sa buhatan alang sa iyahang bayronon sa ospital. Og subay niini gipangayuan siya og PWD ID sa encoder apan nasayran nga pa sa pag-verify nga wala kini narehistro sa PDAW og ang maong ID number gipanag-iyahan sa laing tao. At minawon ang pamahayag ni Attorney Redendo Martinez ang PDAW head. Murag naay pagduda niya nga piki ba ni o dili o didto na verify nga piki gyud nakarehistro sa laing pangalan. Sa pagkaroon, gikustudiyan na sa otoridad ang suspitsado og magatubang o kasong paglapas sa Article 172 kon falsification of public document.